Ug siya nangutana kang Hesus, "Sulti kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga moanhi aron sa pagluwas kanamo o magapaabot pa kami sa lain?" Si Hesus mitubag, "Pamauli kamo, ug suginli si Juan sa inyong mga nadungog ug nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadtos mga kabos. Kay bulahan kadtong mga tao nga wala magduha-duha kanako." Kini ang balaanong mensahe hatod kanato ni Honorable Municipal Mayor Delio Lood of Sinakaban, Misamis Occidental, together with Honorable Board Member Angeli Lood, FABC Misamis Occidental. Sila uban ang ilang tibok banay nagapanghinaot kanatong tanan sa usa ka mabulukong paghinumdum sa balaang Semana Santa.